and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Sa mundo'y Chelsea, Ano inaanaman si Mami, Dad? Tinuod yun ko niyang anak. Ha, Dad? Chelsea. My God. Chelsea. Ayaw pagsulti sa mani, anak. Huwag ka masayod si mong gipanulti. Matuod ni mo inahan si Mami ni mong Milani. Huwag ang pagpagmatanan ni mo matuod mo ba nga inahan si Mami ni mong Milani. Samara. Nga may pagduda ka usab ka na ako. Nga dili ko ni mo tinuod nga amahan. No, Dad, no. Huwag ko masultik ingon, Nana. No! Chelsea, lang. Mahal ka kaya namo ni Mami ni mong Milani. Mahal gid kaayo ka namo. Sorry, Dad. Sorry. Chelsea. Lang. Milani? Han? May mo ba makiksulti nimo? For what? Gusto ko mangayog sorry nimo. Sa tanan nga akong nahimo nga naka-offend nimo. Mao ba? Karon, giangkon mo nagyud nga nakasakan ako. Nga daghan ka og nahimong sayop nako. Han, giangkon ako nga dili ko perfecto. O giangkon ko usab nga may sayop kong nahimo. Nga may pagkuwang sab ko nimo. Apan, wa gid ko makasahat nimo. Labi na sa kong pagkabana. Kaha, James? Dili ko mamugos nimo sa pagtuo sa kong gisulti. Apan mao kanay tinuod. Mangayo ka ba daig sorry kung wa ka makasa? Nakahimo ko sayop apan dili sa butang nga imong gipasabot. James, wa gyud kawatan nga musulti sa tinuod. Basta tinuod ang akong gisulti. Maoro ba na tuyo mo sa pagpakigsulti nako? Aron na sultihan ko, nga limpyo ka, ug wa ka makasa sa atong kaminyoon. Wa ko mag-ingon nga limpyo ko, wa ko makahimog sayop. Apan tinuod ang akong gisulti nga wa ko nahimong sa atong kaminyoon. Kay gitamod na ako kung unsang akong gipanumpaan uban nimo. Nya tong gihiusa ta sa diyang gikasalta sa simbahan. Ha, mao ba? Sige, wa ko'y mahimo. Ug dili ko mupugos nimo nga musulti ka sa tinuod. Apan timan ilang nga wa gyud aso nga makumkum. Ug sa musugot kag sa dili, moabot yun ang panahon nga mabulgar kung unsa ang tinuod. Kung maura na ibut mo isulti nako, musod nako, kay gusto na kong matog. Kadiyot saan? Kadiyot sa... Sapa! Milani, please. Ay, kuguniti, James! Han, please. Hatagan na itong higayon nga magmalinaw ng atong pagpuyo. Uban ni Chelsea ang atong anak. Ha? Pangutan ako nung imong kaugalingon, James. Kung kinsa ang hinungdan, ngano nga way kalinaw kining atong pagpuyo. Pangutan ako nun na imong kaugalingon. Milani, kung kinahanglan ko nga ang kunon nga ako sayo, ako ka na buhaton. Tungod alang ni Chelsea nga atong anak. O para sa kalinaw sa atong pamilya. Sa imong pagpamuong, James, nakita ko ang imong pagpaubos. Apan wa ko makita nga sincero ka sa pag-angkon nga nakahimo ka og sayop. Kay wa ka mo angkon nga nakasa ka sa atong kaminyoon. Kay wa ka mo angkon nga kabit mo katong ginganlan og rekame. Milani. Huwag yun mamati na ako si Milani. Huwag murag ang matagpulong nga mukawas sa akong baba. Nasabot ko nga iyan ang iisip nga baka. Ginoo maluoy ka. Hataki ang taon kong kaligon. Nasayod ka nga. Wala ko'y naing gisalikan. Ikaw ra yun. Ayaw intaon itugot nga may tabo ang butang nga ako gikadlukan nga may tabo. Ayaw intaon Ginoo. Hala no, nagubat pa lagi hapon ang Russia o Ukraine dive, Chelsea. Ha? Unsay
nagubat yapon nun ang Russia o Ukraine, Tito Goryo? Hala, oy, giguryo gitawang ko yung tawag, oy. Oy, di ka kaluoy na Chelsea, oy. Ikaw ba naman sa man tawang ka, oy? Naibawa na nga di siya, grita na kuruan. Di ka maspito, eh. Wag yun ko, kasabot ito sa imong giingon nga naggubat paghihapon ang Russia o ang Ukraine. Ang imong daddy James ko, ang imong mami Melanie. Buta kong ipasabot. Ay, naunsa no, ang na. taong katitoy? Bitaw. Ay, kano sa pa man din maglinaw ang, ano eh, ang imong magigikanan, eh. Idalig si mami ni mo, eh. Nung siya man sila nag-away. Mga tiguang naman tayo sila. May mga buot naman na sila. Waman mag-away sila si daddy o mami good. Walang sila maayong tagdanay. Laway na unsa matawag kang bataa ka, oy. Matawag maghihapon nag-away. Kanang, way mayong tinagdanay. Away noon, hindi pa sila lang na away-away ba? Kanang balik asawa mag-away? Kaya di ko mag-away. Ay! Kumbating binuntagay. Nye, kalain ni Tito Goryo, bastos! Si Bastos! Nagsulti na ko Bastos, gawa man. Lainan ni mo titoy. Ako gisulti ka Bastos, no, sa mangkawe. Ang taday to imong giingon nga. Hala na, ayaw na, stop it. Stop it. Stop it. Sabagis ko na, ha? Ang ato lang good nga. Ano yung good siya, day? Ano ni siya, ha? Uy, may ano, wag malimuda, Chels. Hala, ni Asiya. Ha? Siya ba niya? Oh. Hala, patay! Anong niya ba na siya? Magulusam na siya din, eh. Hi, Chelsea! Guwapa! Hi. Ay, naibawa naman si Chelsea, ma'am. Nga gwapa gila siya. Di ba na, Chels? Ay, si Auka, Miss Goryo, ha? Wala! Ano si Miss Gorillo? Nada Miss Gorillo, ha? Si Miss Grita ko, no? Miss Kuan. I'm sorry, Miss Rika. Dili ko si Miss Kuan, ha? Kadali pa niyo mong malimot, uy. Rika May. Thank you, Miss Ricani. Magkasinabot kita ini, kaya gitawag ko ni mo sa bago na kong nga, pinunyagan, Miss Greta. Ganahan kay ko sa imong pangan. Murag artista. Greta. Of course! Very talented and very invented. Tuod, day Chelsea. Nakikita nga snacks para nimo. Pitsa og milk tea. Kadiot, ha? Hello, wow! wow! Dali ako, na Miss Gwapa. Oy. Dili mahimo nga, dili ko ikaw apilan, Miss Greta. Ay, kalami! Ay, hala, Ay. niring na ang bell, Tito. Musod na ko. Ma'am, excuse me. Wait, day Chelsea. Dadaning akong gipalit nga snacks para nimo, oh. Kaya basin pagutumon ka dito sa classroom, at least may makaon ka. Ibilin lang na ako ni Tito Goryo na, ma'am. Ay, hala, nagmam lagi ka na ako. Kinig yung gwapa, oh. Just call me Tita Rika, or unsa gusto nimo itawag na ako. Kaya, Musod na ko, tita. Kay malit na ko sa mong klase. kaniyat, kining imo snacks. Hi, Ay, hala, Miss Rika. Ay, ma'am, miss, sorry, gid ha. Ay, kuha na, dili lang ako ang snack nga. Imong gipalit pa na Chelsea. Apilin sa bang ako, Nginong naman na siya tinisa mong skulo eh. Iyo ko ganahan niya. Kay naglagot ko niya. Rong timing gid ka. Nakalakaw mo si Bro James. Napadaw na po ko out, Miss Rika. ki-off mong gani ang phone. Dili na ko makontak. Oo, ate mahimo, ana. Masa man dyan tuyo naman niya? Ay, wa ka nalabot kung asa may akong tuyo niya. Bisag di pa kamusulti kung usay tuyo ni mo niya. Hibaw na na. So, ngano nangutana pa man ka? Wa lang. Pero, yun na. Ano na ito makaseskulahan ni Day Chelsea? Nung ka dito? Kaya gusto na kong masuod na ako si Day Chelsea. Ano good?
Kuyawa gud nimo. Anong gusto man ka makigsuod niya? Mister, papagunan mo ipangutanan ako, Sir Baldwin? Natural. Aron mas maduol ka nako si Sir James. Ano ato man ka ni Bro James nga ni aman ko? Baldwin? Patay. Rikami, ang asawa ni Bro James. Si Melanie. Mia! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!